Yan, hello pag-usap mga bay na nasad na nagid mi diri sa bukid. Magluto mig bingka, ganiyan ang mig bingka. Karon magluto na jud mig bingka. Di si Makoy. Si hi di Koy. Okay? Okay kayo. So di ara rin kamag-anak daw ni Ate Charing ang tag-iya aning bingkahan. So mo experience me og luto diri sa bibingka. Diara. Hala, dagko ang bingka ni Kuya. Kuya, kumusta? Si hi sa diri Kuya. Kumusta ang pangabuhi diha? Okay kayo? Okay kayo. Oh, diara sa teachering. Welcome. Hi sa diri teachering. Hello. Sa vlog ni Inday Kabkab. Ito vlog to ni Madam Ngabel ha, Inday Yes. Ngabel. Sige day, hi. Oh. Hi, hello, Kumusta kumusta? ang experience sa amin? Day, nindot kay ilang Wow, lugar day. thank you so As much. in, nindot kayo ang muagi ka sa ilahang Oo, nya sa Sigyaw-yaw. Yatay, wa mo ta pahuman na oy. Sinahos ako ni Inday Ngabel. Day, Ala ang nangko. gusto ko na magluto Ha? ka ng bibingka sa amin. Oh, abri. Sige kuya. magluto Nangka, kuya. ala hinog naman siguro ni Teacher Ring, dagko na Sinaunang magmata. pagluto ng bibingka no. Ayan. Humot na ni. Maiko sa Ganon siya. Ayan. Tagas kayo. Ha? Kuya, tagpila nga ni kada ko kuya. 15 pesos. 15 ang usa. Yes. Usa ka na tapos, ana day, masunog ka ha. Usa ka takos. Tarong nga in town kay wa benes injo. Mapasok. Ana day, tarong nga dahil. Sige, sige. Tapos, kuya, pila na ka minutes kuya kuhaon? Uy, patak angat ta sunod ha. Basta imo rang Sige, mukhaon sa ako kay gutom. Mutil man nakita. Saon sa akit ben. Lami pagkatimpla. Kuya, lami pagkatimpla kuya, mangayo ko kuanin mo kuya be. Recipe. Pwede? Ah. Lami no? Oh, sa ilalom nagidukot. Naghubag-hubag o kaning ani ba? Okay. Ilalom og babaw man yung kayo. Kanibang alsa siya. Lami lagi ni Kuya Biyang. Kuya kay magluto. Wow, Magluto welcome pa to ko the sa amo Bibingka of kuya. Katmon. Ayan. Mari mo sa Katmon, believe me. Lami kayo. Lisod kay kung pakandog bingka nga di jud nako ganahan di. jud Yes. Tulok. Very Bisan nice. ako. The best. Nya gani lami kayo Mari mo kuya. sa Katmon. Wagi gud ni sa bibingkahan ni. Bisay tag-iyaan. Ayo, kurati day. Actually, kuan ni. Ako na mag-explain day. Oh sige. Ang kani bibingkahan ni Kuya is naani siya sa Barangay Road. Dito tayo sa Duyan Kuya no. Duyan. Walang stall si Kuya doon sa mga bibingkahan sa Katmon, yung maraming stall. Kung nandun yung si Salve. So dito lang to si Kuya. Si Kuya ay magbibingka every Saturday lang Kuya no, Saturday, Sunday. Or every day ka Kuya. Mataga-adlaw. Alam ko naman na in the near future ay si Kuya, maraming dadaan dito ng mga turista kasi Palit ka, kuya. Sila ang sa may ato, kuya. May ato, kuya. maraming turista na dadaan dito kasi pupunta sila sa Mount Kapaya. Nay, init pa, kuya, oh. Tulo, kuya. Oo. Tag 15 dong. Ako kuya unom 15 na. pesos. 35, kuya, oh. Hindi ako, kuya, be. Asa imo dong? Lami kayo, Dapat lami diri. kayo. Dapat diri. Lami kay Okay day. kayo, lami kayo. Napil ko karon dahon. Ato nga na nabili. So dapat dito ay kanang nangka nga guwang na kay na ano murag hinog na na. Tapos kung gusto niyo makita ang view, that's the view. That's the view. So first stop pa lang Ganyan lang mo sa bukid namin. And that's the view. Tapos this is the high. Uy, ako, luto na dyan. Luto na, kuya. Luto na. O luto na ang kangkinda. Daraay. Balik sa balik. Balik. Gimit niya kinaday. Kaya luto na no. Luto palikid ako palikid. Luwat na ako. Luwat sa kuha bili. Kunti niya katawan mo. Una. Mo ni akong giluto, ha. Yes, so yan yung kanyang produkto no. Ayan. Perfect. Perfect. Courtesy of Inday Ngabel. Yes. Look at the lip Oh, like yes. mine. Nabili da yun. Bili. Bengka po. Bengka po kayo dyan. Bengka po. Mainit pa po.
Kuya, sa usa ka adlaw kuya, pila ka kilo imong mahurot? Ang imo inday, ang imo. Kuluto na kuya ako. Oh, luto, kuya. are. Gwapa kay ako. Asa man imo dito sa ako dito sa. Dili teacher, ang gwapa kayo. Naka-front ka man gulo eh. Iwa tani mo gi front cam day kay. Lagi. Sige anak, sige. Na-post na mo aday. Korta. Ito ala kong kwanto. So ayan. Kuya, wa may lain nagluto diri kuya no ikaw ra no. Kuya oh. Si Salvi, grabe kay si Salvi, makahurot siya 20 ka kilo. So sa kaadlaw. Kanan. Okay. Kay highway man ko diha haday. Highway niya. Sa man ako mo. Highway. Grabe na ko. Bingka kayo, bingka. Namaligya. Ay kuya, balik diri kuya. Sa makatulaw ka sa bingka ni Kuya, kuya, bingka. Sila mi matong. Ano pa? Sila ha? Sa amo ako ya sa Kambangkaya. Parehas mong sinultihan? Parehas mo. Oo. Maria pud may bitaw. Prokurato kuya. Bingka mo, bingka. Parinti kay tano. Nakapalit di ako diri kuya. Prokurato. Yes. Alay, naka-experience na gyud si Inday Badiday. Pati ako Luto bored bingka. for the first time Sa in my Inday life. nga, Bill. Thank you kayo. Kay Thank pa. you kayo mga Kay pa, palangga kay gamay kayo sa sa- opportunity karon. Kuwas bangag Parang adlaw nya. Sige, hinay diha. Jesus Christ. Nya padung na misaka karon sa kabukiran ni Ate Charing. Madumlaag mi sa iyang 5 ka hektarya. among kalibangan. 5 hectares ha ang CR. Amo ang butangan og swerte. Oh. Dito na mo ibili ng among mga swerte. Kalibangan. Iyan. Oh, sige, thank you so much. Inday nga, Bill, for always at our side. Sakto ba, Ticharing? Yes, for always there for us. Yes. Uy, No matter what. kabalo mo mga bay, kung wala lang mo no, kamo nga mga pinalangga na mo nga na mga sakyanan, di mi kasakay mga ingon ini. Muna nga, salamat kayo. Dako kay ning blessing para sa amo wala. Yung mga way sakyan na. Yes, wala mi nag-expect nga mahitabo ning experience. Kung dili tungod sa imong mga pagpangga dinhi ka namo, salamat kaayo. Yes, wa mi nagkailaan ni nila. Wa jud mi kailan ninyo. Kamo pud wa po mo kay kailan nako namo. Pero nagkailan Pero na tano. pero makuan gyud nato ba sa kasing-kasing nato ba nga gaan dayon atong pamati sa usag-usa. Sa kasing-kasing Yes, sa lukso ng dugo. Usamo sa among inspirasyon. Yes. Salamat at ginawa Ako niyo po kami salamat inspiration. kaayo. Ako salamat po ko kayo sa mga bagong subscriber. Yes. Kasi para bang ningdako akong Ilong. atay. Oh, ngabil. Sa mutog dako akong abil. Kay inspirasyon tagid mo rong Yes. bago kay sus wadyo ko magda. Para na kay Salamat kalingawan. kay tanan. Oh, Salamat kay kayo. diha na ka sa YouTube magbega. Magbega-bega. Sige, laban-laban. Thank you. Wala ka nindot sa view. Pakitaan ta mo sa view. Kilid-kilid lang sa hake. Naka-front cam ang good Di ko. ayo na i-front cam sunod ay iko Mo lagi back cam, no? Maglisoy, iro padaplin taw. Nayo yung taw kumpiyansa. Kaluoy ko ng mga iro sa bukid. Naman ta sa bukid should na wala kagid. Kaluoy ana di jud ko ganahan. Kay suffered kayo mga iro ana. Mga gimi Nga gimid ay tabay sa unahan. Di jud mi magkabaanan sa una. How mo? Mga tabay-tabay, maglubog balde. Ato sa nang hinubigan kay murag lubog pa. Aw, di man din ni tabay si Minto, man din ni Haw. Orya buyag. Oh, di ara ang view sa kabukiran. Super green, birding-birdie po ang kabukiran ni Ate Charing. Isa lamang ibig sabihin niyan, mayaman sila sa kalikasan. Yay! Pindot kayo view. Naku malapit na kita o kasi naa na bukid na. Oh, di ana. Saka taan ang tulo ka buntod. Yep. Ansa? Luyo Barangay ka, Duyan. Day. Napay pito ka bukid day. One day mo likod na mo sa Carmen. Yes, likod sa Carmen. Ay, oh. Napay pito ka ay nata sa Barangay Duyan. Na siguro mo diya sa kaminuan ay. Ayan, gumagawa sila ng hollow blocks. Iro ayaw na sad ko. Nga naman ni dagan mga iro ni Dan. Buntis ra ba kaday? Oh, ay di bagong panganak ni. Bago na siya nang anak. Uy, Maong tagay panganak. toy. Na ako ito yung day. Hala, O, asa tara. man ni left right? Asa man ta? Left. Kaya araw na Left. Kini isoy Oh, hot yes. spring. Isoy hot. Isoy hot spring. Nani mo Bahala hot mo, spring diri? Unasan na sila na. Unasan na sila
nagsunod day. Nainapak ko. Ha? Unaha sa sila. Kaning kamotor. Daghang kay gamotor Daplita na nga gamay. kuan na in town sila. Asa man to bato ni Ukol? Ang kuan in town ni Angel. Uy, ang ulo. Ayaw ipaduli mong ulo man Ayaw to wala day. ng kuan kay lingga ba ya? Uy, Oh, kina dali mamdadi pista dito day. Ah, di May an. pista daw. Mamista taghapit. Sa Lumanay Makno. Mamista gapit. Nagsindala Naon na ka mo, matagkaon Aday? na ni Bayoy. Nagsindala na tagkaon. Na sugdan dito sa pamahaw. Pastilan gid ni. AI. VIP road. Di ara ay VIP road. kabayo. Airport VIP ta Di ha. man sa daan ay makalihang kay Gamay Dako man man ang yata daan. sa Yanan. man nga sakyan. Lalayang lamok ko, kanang lamok. O lagi nga di na ko kuanan ablihan kay Oh yes, mga- day. Ano na ablihi day. Nay, mga kakahuyan. Nagdakag kuan day kanang moskitero. Oh, gada jud ko teacher. Butan ako sa Ako tiil. gada ko kuan. Nagdako. Dali ra kay ko makatulog basta na ako Tuo sila bakit sila nagsakay ani ang mayor. Mayor sa Katmon. Naantay ko, naantay ka ng Ay wangwang no. wang-wang para. Uy, VIP. Sige lang sa sunod mag-hard with wang. Dili uy. Banda na lang. Ala. Yes, day. Banda. Sige. Bandana ba? Banda doon, banda dito. Alam mo, dyan ni dalan sa kabukiran, bay. Naidaghang kuan, bawl. Naidaghang kasilias. My Manabi goodness. niya. Tabi po. Lagi kuan. Uy, gadabi akong nilungag kamuti. Nga sige linong agri nga kamuti. Oh, napoy ni isa, nilungag dang mais. Na ako'y bulan, na ako'y bugas, na ako'y ginamos. No, lagi. Oh, Nagdasa kog bugas day basmati pa jud akong bugas. mag-picnic lagi ta. Mag-picnic. Nya, lami sa dito yung bukas ko bang nakikaon ni mo titsa. Ay basmati, mas lami ato aday kay basmati healthy. Mati mo. Tora Ay, unsa man to, nalaparo lagi ka diha, alam mo? Lamok ako nakuha. Wala, salamat. Mao lagi. Healthy ang basmati day. Oh, bitaw. Mo bitaw na ipagkaon sa akong Nya amo. kutang ilang nagkuhan, basmati. tumirik. Basmati Ang rice. luksong magutaan ni ko, di ba ko ni? Ops. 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 Ay, di Kailangan again. Kailangan na Grabe ang road trip namin ngayon mga bay, ha? Ay, may palwa. Sus, mga hoy, ibang sa una. Manakay taan ang paluha pa. Oh, sige, padidit. Sige, go! Sana sa akong gusto nga. Kinahanglan mo talim mabalintuwang ng tanan. Kaya mag-trending magpadidit atong video day. Sige. Kung naay mabalintuwang no mag-trending jud ang video ba. Kitang tulong magpadidit, ha? Oh. Tagsay mo kamera kamong kuan tulo. Maghawid sa kamera kay kami tulo magpadidit mi. Sige day, hinahinay lang day. Lawom ni. No. Dili. Wala may lawom. Oh, sige, go. Wala nang dili kita makapasari, Oh, makasiri oh. ani. Hinay gid no. Hinay lang jud day. Kamu Kapa kasilias. Nasa wi daggo interact diri mo nulod ti cha. Lagi sa una lagi day. Mo ni nga bangag Basta ini karon, pasada. Madam Truck. Ka mo man ay makaguba sa kalsada gud. Inibis na kayong kalsada. Nindot man ni sa una. Oops, sikihor muna tayo. Nasa sikihor So mo mag-drive gani. mo atong gamay inyo pong pahinay-hinay kung mangulpot. Oo. Oh, Mangulpot man mo. Yes, Untol, day, untol. ulpot. untol gyud. Dera on sa kinan mo ti cha. Yung ana ang sakyanan day. Oh, lagi nakitaan man. Garantado ka itong sakyanan. Uy, nakitaan magud na mo. Pula lang to, pula. Wala lugsungon orange. ta lugsungon. Orange. Oh. My Ay, god. wow, kanindot. Wala lugsong. Tiyo. Padidit. La. Hey. Ops. Kurbada. Porya buyag pasayloa. May mamuyag diri day. Pasayloa ang Dito late daw kay mamuyag. dugay ng wakarig bukid. Salidi. Sa late Totoo. daw kay Mao mamuyag. ba? Kuan kay na sila mangitong kag dila. Lagi marag taga Sikihor ba? Kay look sa kuan na Si bitaw na. si Nanay Lukring manguanay da ito mamuyagan. Wala dili. Wala. Sa ilang day dili sa lain nga lugar. Sa lain nga Sa barangay. ilang- Wala kadagang putot aw sa nahoy Sa ilang Gemini vlog to? okay lang. Ano ba? kanang kuan. Hi, bye, Jimmy na Luisa Machitar. Video mo. Kang Lola Lukring. Uy, Hello. ka next year mo uli biya dito siya. Uli lagi daw siya. Iya, kung kuyugon, gikuno, bisang pag-unsaon. Kinsa. Si Kuan day sa Kuan Gemini Luisa, vlog. katubitang nakuan na mo sa kato ba nga ami sa seafood ay Ay, seafood. Day nga Bill, kung dili pa ka mo balik dito ba sa inyuhang Uyog. kuan mo adto ko sa inyong habi sa Bantalungon. Oh, sige. Oh, Kujog ko. mamalik biya mi dito po kay Mamista. Sa Kuyog Tubay, kay kung ano sa adto no Tubay, kay gusto Mayo? kong maka-experience og kanang Kuyog. kuan. Kamo na po mag-date.
Di kasama ka uy. Kuyog ka, uy, Sige, kabkab. tulo. Sige, Kabkabon- good. Kabkabon Kabon ti ka. ka ron. Ala, di tindahan nga cute. Muminani man dyan ng mga dapit Yan sa na, no. No, sila bisul. Dag. Di atabay, ticha. Ay, kabaw. Kuan man day ni baboy man day ni. Kana mo na, hinay lang dai. Why? Kana. Kani kay tunok ko naman eh. Tunok ko ni. Oy. Aw. Di ka pa din na tunok ko bato. Mo man akong buot pasabot tunokon bato. Ore. Karon na. Yun ani na ni siya. Dili day, uy, Kanira. Sikihor ata, sikihor Oh, ta. sikihor. Kuan man ni kanang usingan Na broke. Dili ka nang bahaan bagi Ah, ano na ano ang mga goodies bagi Oh. ano. Oh, yes. Na ano dan chocolate. Daw pa kaklaro ka? Ang dagway bis driver bugay kayo. Klaro, kuan yung kuan ay times. spring ano nilit na dira. Mo ni ang hot spring ikoy? Nindot sana siya diha day pero Ah, isoy? kanang lugsungon mo, lugsong ka. Yara, welcome to Isoy Hot Spring. Nya, init jud ilang spring. Yes, na init nakaligo na mi diha, Mo ba? vlog diha kausa. Uy. Init ka. Kural man di sila oh. Swerte ba kaayong tag-iya ani oy? Naagits daplin ba? Oh, unsa man na diyan ay nagsabong? Dili jam rag na nag-asal diha. Aw, naay naglitson. Ano man side trip sa Tagkaon. Oh, manguan sa ta, mga Mga una sa ta. Mangubang ta. dili manguan ba mangukoy. Sa may kaon diya, pwede may makikaon. Hunong ta. Dili day, uy dili Ala ka kadag. day kay. Uy, kadaghan sa lubi. Lagi. Kadagdag ibo. Unsa man sila? Kung si Mayor ang naituwi litson da kada kuha sila. Alam mo ba? Dili ang pista. Uy, nabi sa dragon fruit oh. Hain. Na-try. Ay man. Oo, tura dagko kayo ba? Ay man. Lingi sa gamay pero pundo sa. Ay man. Tuwa oh. Dapat kapayas. Ah, di ko ana. Pagi-asa na day, pagi-asa. Nay mo. Magiya sa tatay. Aw, motor di eh. Motor. Wala, ang kapayas. Napasok yung motor. Dapat Sa naman ni pila na ni kami sa ka mag-bye-bye na ko ate. Thank you so Bye-bye, much. Wala na kay kuan